Nukoy masuju aman kapatagin ilapakan sa pasugan to koy sa ginulin wakoy anam pakuli-kuli ilapakan na yaman. Masuju no ayaw ta koy masuju ay tara antore ni ayaw makuha pa na sa kay kit ay masuju ayaman. So mukhi isuju aya mukhi majapa tapasari aya masuju aya penulia taswa. Sa kuya uno aya man apa na sa makumaki buang kuya kaya nga nga cakyan to man ba aya kuya kaya nga na masul ka nga sa nga skadi nga na ya kinamnam at mulib sekal na makitasan niya na kaya sapdik. Okay ako na yaman makibukibo nga.